Dayon day imo na siya i-push day ana day. Pati bata ninyo ani day no anak ninyo day no is dali na kay sila makakuha sa product. Kano sa day lang wag ko kuno ya. Kung fairness day, pwede yung anak mo gamit ani nga toothpaste. So day kaning toothpaste sa Colgate day no day, grabe jud ni sa sige ka sold out day ay. Kay lagi day best seller ni nila karon day no kay mao ni ang ilang bag-ong Colgate karon day no. And finally day is nakapalitan jud ko, naka-order na ko day. Dayon day kay sige man lagi ni siya ka sold out day kay best seller man lagi ni nila karon day no, mao nagiduhan ako day kay para di ko mahutdan. So inana ni siya ka sold out karon day no kay lagi day sayon na kay siya gamiton day no. So imo na siyang i-open day. Dayon day imo na siya i-push day ana day. Dali ra kay imong trabaho day no, dali ra kay mo gawas dayon ang iyahang pagka-toothpaste. So dili kita para sa ani nga toothpaste nila nga Colgate day no day nga mano pa nimong pisliton day matagbaw pa ka og hiyod para mo gawas ni ang iyang sulod. Pero kanilang bag-o karon sa Colgate day no, in fairness day, grabe kanindot day no, pati bata ninyo ani day no, anak ninyo day no is dali na kay sila makakuha sa product. Dayon, mawala sad ang baho sa imong ngipon. O grabe sa kalami og lasa ni siya day. Dili ko ta pareha ani day no day nga halang siya or bugnaw siya, so dili siya pwede pang bata. Pero kanina sa day lang wag ko kuno ya. In fairness day, pwede yung anak mo gamit ani nga toothpaste. Ang ano sa kabulo day, grabe. Wow, grabe day, fresh kay sa tanan ang imuhang bakba di day. Oh, grabe humot. Grabe day nindot siya day no day og naamis lang pa ani day ba day kay lagi day. Grabe ra niya kasayon day no iko anday pagawas ang product kay lagi day imo ra ning i-post diri day. Automatic day mo gawas na day lang product day dako sad pud kay sa tanan day og barato ra sad ni. Mura day kung gusto pud mi ginani nga style day no day nga bag-o sa Colgate day. Para dili na nani yung gamiton day no day so naay bag-o karon sa Colgate day no kani siya nga product nila day no. Grabe kanindot day og sayon siya gamiton og fresh kay sa tanan ang baho sa imong bakba.